malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos. Adlaw na tawhan sa atong Ginoo, si Hesu Kristo. Mao kini ang maayong balita nga ang Diyos mikanaog gikan sa langit ug nagpakatao dinhi sa kalibutan. Diha sa usa ka ulay nga babaye, si Birheng Maria. Si Hesu Kristo mianhi sa kalibutan aron pagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Ug aron dili kita mahiagom sa makalilisang silot sa kamatayon dito sa impyerno. Hinoon pinagi sa atong pagdawat ug pagsunod kaniya, kita makaangkon ug kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Si Hesu Kristo mao ang mismo ang maayong balita. Siya nagpakatao ug nagpakamatay dito sa cross aron kita maluwas. Kita nagsaulog sa Pasko dili lang sa hudyaka apan ang pagkasayod nga kita gihigugma sa Diyos. Juan Kapitulo 3 Versikulo 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan og tungod ni ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. Gihigugma kita sa Diyos apan subo lang palandungon nga daghan kanato ang wala manumbaling niini nga mensahe sa kaluwasan. Hinoon kutob lang sa pagsaulog apan wala nila kitaa si Kristo diha sa simbahan. Ang ilhanan nga kita nakaila og midawat kang Kristo mao ang pagsimba kaniya. Ang pagsimba usa ka sayon nga buluhaton sa usa ka Kristiyano diin maipakita niya ang iyang gugma usab balos ngadto sa Ginoo nga iyang manluluwas. Si Kristo mianhi aron pagwagtang sa atong mga sala apan kita usahay walay plano mubiya sa sala, walay plano nga magbag-o. Kasagaran sa atong kinabuhi gipasagdan nato ang atong kaugalingon. Ang pangutana nganong dili man kita musulay pagduol sa Diyos, nganong dili man ta musulay pag-usab sa atong kinabuhi. Kita nasayod nga kita lumalabay lamang niining kalibutan og sa dili madugay kita muatubang sa hukmanan sa labawong makagagahom dito sa langit. Apan nganong wala man kita mahadlok ni mabalaka niini, gikalipay sa Diyos ang pagluwas kanato. Apan kita gikalipay ba usab nato nga kita giluwas? Ang libro ni Zacarias sa Kapitulo 9 Versikulo 9 nag-ingon, pagmaya pag-ayo o katawhan sa Siyon, singgit o katawhan sa Jerusalem, muanha kanimo ang imong hari, muanha nga madaugon o mapaubsanon nga nagkabayog asno, sanati sa asno. Ang tanang tao sa kalibutan nagatubang sa peligro ug mga hulga sa kinabuhi tungod kay ang bayad sa sala kamatayon, ug kinsa man kanato ang walay sala. Mao kini ang hinungdan nga ang Diyos mianhi sa kalibutan aron malikay kita sa silot kamatayon. Ang Diyos mao ang Emmanuel. Isaias Kapitulo 7 Versikulo 14. Busa ang Ginoo gayud mao'y muhatag kaninyog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og manganak ug usa ka batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga nagkahulugan ang Diyos ania uban kanato. Sa wala pa si Kristo magpakatao dinhi sa kalibutan, ang mga tao misig paningkamot pagluwas sa ilang kaugalingon. Ang sala mikuyanap na sa tibuok kalibutan. Naglibog ang mga tao kung asa pangitaa ang kamatuuran, hustisya, kalinaw o kahiusahan. Ang mga tao naghimo sa ilang kaugalingong diskarte,
apan wala gihapon sila magmalinawon. Nagpili sila og nagkalainglaing pangulo aron musulbad sa ilang mga problema. Apan kadaghanan sa ilang napili nga mga pangulo wala makatubag sa ilang mga panginahanglan. Ang Diyos nagpadala og daghang mga propeta apan gipapatay sa ilang mga pangulo. Padayon sa gihapon ang mga tao pagpangita og kalingkawasan sa ilang kinabuhi. Hangtod ang Diyos misaad kanila nga siya makiguban ra kanila og iya silang luwason gikan sa ilang malisod nga kahimtang. Human milabay ang daghang katuigan, ang saad sa Diyos miabot ra gayod. San Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 ug 35. Sa unom na kabulan, ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Diyos ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Diyos. Ikaw magsabak ug manganak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Diyos nga labing halangdon. Ang Ginoong Diyos maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo ni ini nga wala man koy bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod ni ini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Mateo Kapitulo 1 Versikulo 18 hangtod sa 25. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesu Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahuna gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong ug dili buot, nga pakaulawa niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Diyos ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug ipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak ug ginganlan ni Jose ang bata ug Jesus. Isaias Kapitulo 9 versikulo 6 hangtod sa 7. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan,
amahan hangtod sa kahangturan. Prinsipi sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, og sa gingharian ni ini. Liguno niya kini og palungtaron subay sa hustisya og sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. San Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 14. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pagatiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midanag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamog kahadlok. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kanin kaayo sa tanang katawhan." Kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga naputos og panapton og naghigda sa pasungan. Og sakalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kaytasan og sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Mateo kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod sa 12. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 5. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni atong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Ug ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo. Puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Si Jesus mingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako." Juan kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 13. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Salmo kapitulo 103 bersikulo 11 hangtod sa 13. Sama sa kahabog sa langit, ibabaw sa yuta,
Mausab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok og pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa sidlakan, gikan sa kasadpan, mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. 2 Korinto kapitulo 9 bersikulo 15. Pasalamatan nato ang Diyos niining bililhon kaayong gasa. 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 9. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak. Ug isangyo namo kaninyo nga ang Diyos kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Diyos, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Diyos anaa sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kita isala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Diyos ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang mga saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Apan kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Diyos ug wala nato dawata ang iyang pulong. 2 Korinto Pilipos kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 11. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gitubo siya sa Diyos ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Diyos nga amahan. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 13. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Diyos. Gihimo kitang matarong sa Diyos kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayud, ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo, kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan, ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Salmo 107 bersikulo 1. Pasalamati ang Ginoo kay maayos siya, walay katapusan ang iyang gugma. Duyog kamo kanako sa pagdaig sa Ginoo. Roma kapitulo 15 bersikulo 13. Ang Diyos nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Kayang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Diyos mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Si Kristo mao ang sentro sa pagsaulog sa Pasko. Ang ayan nga kitang tanan maglipay kay birthday sa atong Ginoo, ang handumanan sa iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan. Ang atong simbahan nagahatag gayud og dakong pasidungog sa pagkatao sa anak sa Diyos. Diha pinaagi kang Birhing Maria. Si Jesus na tao gisimba og gialagaran sa tanang katawhan sa kalibutan, sa tanan nga nahigugma og nakailas sa Diyos,
ug si Maria usab atong gipasalamatan ug kabahin sa atong kalipay kay tungod kaniya na tao si Jesus. Mapasalamaton ngayon kita nga ang atong gipangandaman miabot na. Si Kristo mao ang sentro sa atong pagsaulog sa Pasko. Dako gayud ang panginahanglan sa tanang katauhan sa usa ka manluluwas. Busa gipadala sa amahan ang iyang anak nga matao kang Birheng Maria nga sobra duha kalibo ka mga katuigan kanhi ning adlaw natauhan sa batang Hesus. Pangayoon nato sa amahan nga iya kitang dadon ngadto sa maong kabus nga dapit diin gipahimutang si ni Maria ang iyang gamayng bata aron ang dapit sa pasungan sa makausapa magpahinumdum kanato sa mapaubsanong pagkatao ni Jesus ug mupahitaas sa atong hunahuna ngadto kaniya kinsa mao ang Dios nga ania uban kanato Emmanuel ug manluluwas sa tanan. Pangayon usab nato ang grasya nga samtang mutan-aw ug magdayeg kita sa atong manunubos nga nataw, dawaton usab nato ang kabag-uhan sa kinabuhi. Pangitaon nato siya diha sa mga kabus ug atimanon ang iyang mga binuhat diha sa yuta, kabukiran ug kadagatan. Usa ka bag-ong kinabuhi diin sirado ang pultahan sa pagdumot ug bukas ang pultahan sa pagpasaylo diha sa atong banay ug katilingban. Usa ka bag-ong kinabuhi nga puno sa pag-ampo aron paghinlo sa atong kasing-kasing, pagwagtang sa atong mga pagduha-duha ug mga kabalaka. Si Jesus nga natawo mao ang kahayag sa kalibutan atong iampo nga iyang hayagan ang matag bintana sa atong kasing-kasing sa iyang gugma ug aron mudanag ang iyang gugma dinhi kanato aron sila nga makakita ning maong kasanag makaambit sa maong balaang kahayag. Himuontang mas makahuluganon ang atong pagsaulog pagkatao sa atong Ginoong Hesus pinagi sa pagkat-on ug pagpuyo sa atong pagtuo adlaw-adlaw nga ang matag usa kanato makakat-on dili nas unsaon sa pagdawat apan kun unsaon sa paghatag ug pagpaambit. Mao kini ang gugma didto sa pasungan ug sa ingon niini nga paagi si Jesus mahimong matao pag-usab diha sa pasungan sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Paghigugmaay kamo sa usag-usa, mao kini ang iyang gidala nga mensahe. Sa dihang atong gipakita ang paghigugma sa usag-usa, natuman nato ang dakong gipaabot sa batang natao dito sa Bethlehem. Daigon nato ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. San Lucas Kapitulo 1 Versikulo 68. Ang balaang pamilya ni Jesus, Maria ug Jose dito sa Ehipto. Ang banay ni Jesus, Maria ug Jose mao'y usa ka banay nga talagsaon dili lamang tungod sa talagsaong paagi nga si Jesus ang anak sa Dios gisabak og nahimong tao. Walay duha-duha nga kini mao'y hinungdan nga ang santos nga banay nahimo nga talagsaong banay og lisod sundon. Apan kining maong banay sama usab sa usa ka kasagarang panimalay dinhi diha sa baryo. Ang mga sakop ning maong banay nasayod og unsay gipasabot sa mga pulong pagpuyo pinaagi sa singot sa kaugalingong agtang. Nasayod sila sa kapait sa kakabus sa pagkasinalikway dinaog-daog linutos kabalaka og paghingilin. Miantos sila niining tanan sa tanang samtang misalig lamang sila sa Dios og mibuhat kutob sa mahimo sumala sa ilang kahimtang. Dili kasagaran ang ilang pagpuyo sa kasagaran nga kinabuhi.
ang Santos nga banay talagsaon usab tungod kay ang iyang mga sakop naghigugmaay sa usag-usa. Sila nagsulob sa pagkamabination, pagkamaluluyon, pagkamapaobsanon, pagkamaaghup o pagkamapailubon. Kolosas Kapitulo 3 Versikulo 2. Diha sa ilang kinabuhi adlaw-adlaw, gibansay nila ang tanang mga virtudes nga giawhag ni San Pablo nga kinahanglan mahalun og bansayon sa tanang mga banay nga Kristohanon. Ang banay nila ni Jesus, Maria ug Jose na ila diha sa pagkamatinud-anong gugma nga dili hakog. Mao kini ang nakapahimo sa Santos nga banay sa Nazareth nga sumbanan nga makapadasig sa tanang panahon ug sa tanang kanasuran. Busa ligunon ug palambuon nato ang atong tagsa-tagsa kabanay aron nga ang mga mithi sa ebanghelyo maumol diha sa mga sakop niini. Alang paghimo niini ni si Santo Papa Emeritus Benedict the 16 na mahayag sa kamahinungdanon sa responsibilidad sa mga ginikanan nga sa Biblia diha sa matag banay. Ang dakong misteryo sa kaminyoon mao ang tinubdan sa mahinungdanong responsibilidad sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Kabahin sa matuod nga pagkaginikanan mao ang pagpasa o pagsaksi sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo, pinaagi sa ilang pagkamaunungon o pagpanaghiusa diha sa kinabuhi sa banay. Ang simbahan ng katilingban kinahanglan musuporta o mutabang kanila sa pagpatunhay sa pag-ampo sa banay. Maikagong pagpaminaw sa pulong sa Diyos o ang kahibalo sa Biblia kinahanglan dasigon ang matagpanimalay nga dunay Biblia, ipahimutang sa tukma nga lugar o gamiton sa pagbasa o pag-ampo. Ang magtiayon kinahanglan mahinumdom nga ang pulong sa Diyos mao'y usa ka bililhong suporta taliwala sa mga kalisdanan nga naa giatubang sa kaminyoon o kinabuhi sa banay. Ginoong Diyos, panalangini ang among tagsa-tagsa kapamilya nga mahimo kining balaan pinaagi sa pagsaksi o pagpuyo sa mga ginikanan sa ilang pagtuo. Agakon unta sa mga ginikanan ang ilang mga anak aron ang ilang mga bata magtubo diha sa usa ka Kristohanong banay kinsa nahigugma ug nag-alagad sa Diyos. Amen.